Mga kapuso, atong makauban karon ang Vice President sa Mindanao Garden Club Incorporated ug Chairman sab sa The Greenery Plant Center, si Vicky Jimenez. Ma'am Vicky, good morning ug welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka, ma'am? Maayong buntag, Argel. Maayo po. Kaloy sa Diyos. Thank you. Good to hear that, ma'am. Ma'am, pila nakakatuig nga plant grower ug paunsa ka nagsugod sa imong pagkahilig sa pagpananom? Nagsugod ko hilig sa pagpananom. Siguro mga over mga 35 years siguro. Kay kining housewife ta, niya akong husband kay negosyante man to. Naa siya'y kuan nga pagka-housewife dapat naalang sa balay to take care of the children. And so, aside from cooking, pagluto, so kanang pag-alaga og mga bulak, so I started from cuttings, mangayo sa mga silingan, until magpalit-palit na, hasta nga nagdaghan, and so it became a business sooner. Ma'am, unsa nga mga pananom ang mostly anaa sa imuha karon? Klase-klase ng mga ornamental plants, but most especially, nagakuan ko sa mga collector's item. Ibig sabihin, kana siyang mga medyo pricey, kumbaga, medyo mahalon nga ginapamalit sa mga collectors. So, parehas na mga naga-trending karon ng mga tanom, na mao nay ginaadtuan nila karon diri sa akong garden. Ma'am, kay lagi sagad ana alang sa balay, unsa ba ang mga plants nga maayo pang indoor? Daghan, like for example, ang number one nga pinaka highly recommended as indoor plants, kanang gitawag nila og kanang snake plants, di ba? Or mother-in-law's tongue, kay or Sansevieria, ang scientific name niya is Sansevieria. Kay tungod kuan siya, mo-absorb siya mga toxins, mga bad air sa sulod sa balay, and it's low maintenance. Dili nimo kinahanglan siya diligon, siguro once every 2 weeks or once a month. Ma'am, sa mga limited lang ang space sa ilahang balay, no? Magmatter ba, ma'am, kung ang pagpadako sa plant nagikan sa pot or diretso siya itanom sa ground? Of course, magmatter na siya. Like for example, kung ang ang tanom mo is intended, like for example, it's a flowering tree, mas maayo nga itanom nimo siya direkta sa lupa kay para madali siya mamulak. Pero kung containerized lang siya na nakapaso, medyo malangan siguro siya, madugay ang iyang pag-bloom. Pero kung naka-direct sa lupa, lalo na kung dako man ka og space, so it would be best nga i-direct to the ground siya. Alam mo, kung gamay lang, limited lang ang space, daghan man may mga, actually, mga kauban karon diri sa kuan kanang floriculture industry. Backyard lang na sila, backyard gardening. Ang imo lang himuon, magkuan lang ka og kanang patong-patong na mga stand siguro para mas daghan kang mabutang. And kung containerized containerized gardening ka, mas siya, mas madali mo ma-maintain siya kay because naka-containerized. So madali siya i-fertilize, madali at saka movable. Kumbaga pwede nimo i-transfer anytime kung asa. Ma'am, na ay mga plants nga daw ginapasagdan lang sa balay sa una, pero karong daghan na og nangita og mga tanom, perti di ay mahala ang presyo kung ibaligya, labi na ang mga ornamental plants. Paunsa ba, ma'am, ang pricing para sa mga plants nga pwedeng ibaligya og paliton pod? Actually, kana sa mga tanom nato, no, there's no such thing as an old plant. Kay tanan mga tanom, nagabalik lang ang uso ana nila. Parehas karon nga nag-uso kining mga ginatawag nga mga snake plants kanang Sansevieria. Dati naman na siya, dili na siya new plant, dili na siya bag-o. Karaan na gyud na siya nga tanom. Pero ngano nga nibalik siya karon, it's because nauso ang mga indoor plants. Ma'am, aside ni ana, nahibalaan pud namo nga naga-import o naga-export pud ay ka og mga pananom, ma'am. We import plants, especially ang favorite place namo is Thailand. In fact, kagabi ay nangabot ako mga tanong gikan sa Thailand.
And mo na busy mi karon diri pananom. And before, nakatry po mi og export sa Indonesia, sa Australia, I think. And as long as legit ang ano mo, covered ka ng na ako'y business permit, na naga-import ko, naga-export ko, and accredited ko with BIR and with DTI. So everything is legal, legit. So there's nothing to worry about that. Ma'am, base sa imong experience, unsa ang benefits sa imong pagkolekta ug pagpananom sa nagkadaiyang species sa plants? Alam mo, one of the benefits siguro nga ma-consider na ko is, you know, it keeps me healthy and alive and strong, because even at my age now, I will be 67 in December. Murag baskog paghihapon ko kumparaan ng mga batanon nga mga luya-luya kay tungod everyday nga naka sa garden ginapawisan ka eh. You know, you have a lot of things to do in the garden. And so pag sington ka, so it's healthy. It keeps me fit all the time. Maski dili ko na, it's more than an exercise. And it's very therapeutic. Ma'am, karong panahon nga dunay pandemic, paunsa makatabang ang pagpananom labi na sa mga naka-stay at home lang? Kabalo ka, to tell you frankly, this has never happened before. Ang pagkahumaling ng mga tao sa pagpananom karon, dili lang sa ornamental plants, anything, including ang mga bata. Ako, I would advise the parents na may mga starter kit for kids on kanang mag-sow ng mga seeds, let them take care of it, and then, you know, water it, and then let it grow. Makita nila ang pagsibol ng liso gani. That will inspire the kids. Alright, daghan kayong salamat Ma'am Vicky sa pag-share sa imong mga experiences isip usa ka successful plant grower. Thank you. I hope I inspired some of you para to go into gardening, and let's love Mother Earth and protect the environment. Kini ang At Home with GMA Regional TV.